Salmo Kapitulo 82. Ang Diyos maoy labing gamhanang hari. Nangulo ang Diyos sa konsero sa langit, sa tigom sa mga Diyos ang iyang hukom maoy matuman. Hununga na ang inyong dili matarong nga paghukom o pagdapig sa mga daotan, labani ang katungod sa mga kabos o sa mga ilo. Hatagi gustisya ang mga kabos og dinadaog-daog. Luwas sa ang mga kabos og mga timawa, luwas sa sila gikan sa gahom sa mga taong daotan. Wala kamoy alamag, wala kamoy sa labutan, nagpuyo kamo sa kangit-ngit og ang sukaranan sa kalibutan na tayog. Giignan ko kamo nga ang mga Diyos kamo, nga kamong tanan nga mga anak sa labing halangdon. Apan mga matay kamo sama sa mga tao, ang inyong kinabuhi matapos sama sa tanang Pangulo. Sige na, O Diyos, hukmi ang kalibutan kay imo man ang tanang kanasuran.